Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ninamday ko sa kama. Ala, huwag ko'y saputin na sila sa habol. Oh, Uy, kumayo, nagmata na ka. Niyo. Kutawan na kag kape kay labihan nimong pagkawagtanga sa una-una. ha? Oo, sa may nahitabo gabi eh. Paunsa pa? Nahubog ka, nagmaoy ka, ug imo kong gisukaan. Mao nga nag-shower tang duha. Unsa? Yes. Unya? Aw. Doon na ginhitabo nato. Unsa? Pagklaro oy! Oh, kaklaro sa kong gisulti. Naunsa man ka? Ug ikaw may sad-an sa tanan ba? O gano'n ako gutaon na. Ang nagpatuyang man kag inom. Para katog ra man na tunong red wine nga akong gida. Taas gutog alcohol content. Mao nga tumbag yun ka. Unya, Unya? imo kong... Oo, ako kang giligo. Unya, Unya, gihagkante ka kay lalaki ko. Ay, tagbayot ko. nagpahimos lanong kag dako. Bida ay, wala gina ko tuyo Pero nga nung mag-uulm sa ka nga, pakaslan man ti ka. Pero, Ay nagpiro-piro di ha, okay? Ay nagsigas yung mata. Cute ra kay ka. may... Lagi. Unanaan na lang good nga may natabo na natong duha. Mao nga di na ka makadagan sa atong kasal. Parehas sa imong kaluha. Ha? Ay lagi gaha lagi. Natawar man ka. Ayaw na guno na ang nitabo nato, okay? Sige na, niya. Inom na ining kape. Aron mahuwasan ka og matarong na nang una-una nimo. Kay manglakaw ta karon. Samanta? Mamalitag sabot para sa atong prenup. Hello? Unsa na may kibuhat ninyo diha? Namahaw, boss. O kumanong pamahaw, manglakaw ang mistiyos eh. Magbuwag wig pukutan na bayan sa bayan ito karnil. Kinahanglang dili gid mo mapalpak ha? Wala yung palpak, boss. Nandam lang tanan. Usa lang kuwang. Unsa? Doon na pagikuwang sa inyong pangandam? O, boss. Ang sako ang resort nga bato para among ibato-batos kaluha ni Lili. Nalimtan. Ka mga bugo ba ninyo? Kaya ko ang bugo, boss. Kung iyuan nga akong ipaandam bugo. Tiguang naman. Kasayo na ng problema ha? Hello Black ang ibutang sa sako. O, uto-uto. Kung kalahula na eh. Gamitan na inyong utok aron dili mo mapalpak. O sige na, lihok na mo. Kinahanglang masignit ninyo si Dahlia sa dili pa ang ilang kasal ni Arnel. Yes, boss. O sige na, lakaw na. Pangitaan na ninyo ang bahay ni Arnel diha. Basta mo itong gisulti ni Arnel? May nahitabo ko nun amo. Di ako kilabtan nga hubog. Pero, tinuod yun kang iya kong hilabtan. Oh, ay kinakailis ka na. Mamahaw na tas gawas. Sige. Yun na. Nganong nagluya man ka? Nag-uol ka nga doon ni tabo na to? Ay, lagi ka balaka. Kay kung mumabdos ka, bana naman sa kunin mo sa sunod nga mga buwan. Walang di aoy. Bitaw. Nganong di man kaganahan nga may bawas tinuod ha? Nga di ka angayan nga mag-uol kung mumabdos ka. Kini aman ko nga mubarog ko. Ha? Og mag-ampo man ko nga kaluha ang atong anak. Unsa? Kaluha si mong mata. Oo,
Nga na mahadlok man ka nga may mong kaluha ang atong anak, ha? Nga doon na biyag yung dakong posibilidad. Kaya nga akong lolo no sa una, naka-triplets yun. Sa? Oh, pero okay ra ko kung makaluha lang ang ato. Ilang di hoy. Alagi. Sinan lang ka ng kaluha no. Oh, Lisod mo gani ko nang ipanganak kung usa. Unsa na ka ng kaluha. Pero ayaw na lagi anang piro-piro lagi. Nana sa kang piro ni mo eh. Dali na, mamahaw na ta. Huwag ato tas gawas mamahaw ha. Nainindot nga kanaanan din eh. Yo, ikaw pala bigkaon ha? Ano, pungan man ko ni mo ang taon sa akong kanon. Ay, natiguang naman ko. Tiyo, kinahanglan sa to saktura ang imong kapuso. Kay doon natin bugat ang misyon ni Nobita. Oto ka kinyo. Oto ka. Mura kita riding in tandem, no? Pero sakto-sakto naman sa Diyos ni Lami pa mang ikaon yung taon do. Tiguang na lagi ka, tiyo. Ay, tiguang Tiguang ka. natin misyon. Ano, tiguang na ka. Tulgo na baga kung mabusog ka. O, kamay lang ordira. Sige, diyo na ka ha. Ito na kong siya. Si Arman kayon? Ni gagod. Gamay yung ako order yun. Nga, lami mang ikaon? Ha, mag-order ko lami-lami. Ano itong waiter? Ay, daram na ko tubangan. Waiter, come away over here. Niya na sa restaurant nga akong gingon nimo. O gabi nimo nag-research gigundaan. Lami silang pagkaon din eh. huwag ka na mukaon. Tungod na sa imong pag-inom oy. Pero mauli ang nakakaron. Busa dali na. Sige na, gawas na ta. Dali na. Gusto ka nga kuguson na ka? Ha? Yabag ka. O di gawas na di ha? Ano ko gusto mo kunin mo? Sa ko dream masakiton. Mahimo naman ka na akong prinsesa. Mao nga kuguson ta ka aron di ka mahaguog sa ka anang restaurant. Hello, Moy. Day na. Hoy, naguna-una ay. Hoy, Delia. Paghuwat na ko eh, naunsa mo ka? What oy? Nay, nasuko na sa day. Ay, ako una ning itarong og park ng sakyanan oy. Kanya. Dagan ko na order. Dugaya siya. Dugaya si order eh. Kanya. Lamisa para sa duha. Lily? Okay. Lily? Yes, Lily. Hala. Ano naman si Jigger? Lily. Ako pa si Jigger si Elby. O lagi, ma'am. Amag yung kaon karon kawas dali ha. Okay. Chuk! Mas mabagal. Niyasi. Ma'am, sige, kalito ma. Niyasi. Kaya ko uyuan, ma'am. Kaya takin sa... Si boss na. Ingan niya di si Lily. Usa? Nes Lili? Unsa nang gisulti nimo, Jigger? Di ako di karos Lili, boss. Unsa? Nagkita niya si Lily diha? Hoy, tiyo. Sigurado ka? Si Lili ang makita? O lagi, uy. Tiguang niya ko pero klaro yung taon. Uy, ipakubot ka. Si Lily ang misyon. Niya yung ginis restaurant. Kanala ko Suma? siya mo di klaro. Nagkauban siya? Ay, Nagkauban ba siya? ha, wa. Siya yung siya. Klaro Boss, niya si Lili sa restaurant. Mga bugo! Dili na si Lily! Ang iya ng kaluha! O kana ang kuhaan ninyo, Jigger. Naakili sila dihang dapita. Sige na, lihok na mo. Balitay ko sa sunod nga mahitabo. Okay, boss. Bye. Sigurado ko, tiyo. Mas Lili yun ang imong makita. Sige, pagod ka nga. Lagi! Siya yun! Siya gidahan dito sa taas niya bahin sa restaurant. Siya yun! Dali, magawas na din eh. Kinahanglang maat ka na ito ang ilang paggawas. Ay, naka-order na ko eh. Mga ong nata, busog pa ta. Una ko na itong Busog bigli ta. ang nabisa ng kaluhan ni Lili. Ingat sa dili ko makatuo. Nga doon na ninahitabo na mo, Arnel. Naka-order ka na, my love? Ari kong tawgaan ng my love? Naunsa nam sa koy? Gignaw tan makang ganahan nagko ana. Ano kog badlo nga gud? Wa po ka-order, oy.
Oh, sige, sige. Ako na lang order para natong duha. Oo. Ay, panghupaw diya kay niatas kan anan. Ikaw rin nagsulti na ko, ha? Nga di maayo nga manghupaw kung naata sa kan anan, ha? Oh, o lagi. Ooy. Okay, kaya ta. Waiter! Tora sila. May kauban siya, ay. Uy. Pauman tuwa na isuntok na ko. Bawartyo. May adto na sa bahay. Ug guwas lili. Gisuntok ka. Unsa? Panuway. Pat yun ko sa natawanan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!